painit sa Miss Papa Gabriel ya. Sa likod. Kaya anaan niya kaya tubig itong kuwan, be. Tapos ang itlog. Langgana. Dahil ako guys, pasingat sa ko kay Arlamia ka doon na. Painit-init sa tadas sa likod. Kaya may vitamins. Hinatag na ate Josephine, may kamera. Thank you, te. Sa isang, ano na eh, pa-birthday man ng ate na. Asa mo ka? Muskwila na ka? Namura. Painit sa ko guys. Lami agad ito eh. Agas nagsingit. Ako ba ang anniversary sa kapilya natin oh. Karon January. Anniversary na dala sa mga kapilya guys. Karong sunod simana. Sultuig. Tanaw, be, ba ngayon stinkin? Saan naman ka? Ka paghilo ka. Mang manicure ka? Kala ka pang manicure na. Arlami as adlaw oy. Ano pa, painit din pa. Painit ka dyan, init mo ka? Ano banda na may aliwang imong danggan? Kib-kib na ka sa aliwang imong danggan. Kalimuot. Ay! Nakaw. Kushe! Maglimot siya sa puso tong kuan, arang tugnaw. Tugnaw bitaw. Ay, lagi nga kubig eh, kaya mo panglasa ko haon. Ilong pud de ka ginawa. Agahan na ulian na ba dyan tawag ang panlasa guys? Sa bugka di ka ginawa. Eh, lagi ko nito katong beach, lagi Law. Ginawa adlaw, tugnaw. Tugnaw. Mumubog ka dagadlaw guys, lamiin. Eh, kung ano ka nang na ay singot ba? Agas-agas. Te, agas-agas. Dali alam. Mag-adlaw limbaroy na hadlok man bugad tang kagwang. Sukad na. Kaya mo pa bugad sa tadarib. Tugnaw na yun pagkraho. Buang maglabungan cake. Bita ganin na sa tuwa kay kuan na guys, tugnaw ra dito ganis laing nasod nga nag-snow na. Amping mo diha nas laing nasod, asang nasura diha nagib kuan nag-ice. Wa ila ate. Tuila matesa. Kaya Amerika pura kami rin sa Pilipinas. Tuila matesa mo yung nagkuan. Ay sa New York. Amping mo tanan diha guys. Labi na ni matesa, amping mates. California ubay. Ato sa California ubay. Ay gapo. Binaw sa naman ko eh. Ming, tugnaw pag ka? Tugnaw pag ka? Huwag ko na rin ganas guys, kaya isa gulad tong laki mi. Ano ba ni? Ganas. Wala tayong talbos ng kamuti. Para sa ating sinabaw. Sinabaw ng laki mi. Yes, no? Gusto na naman eh. Natay sabaw-sabaw, laki mi. Para isa natag luto, busog na. Okay. Naniwang mga talbos ng kuan guys. Kamuti. Nira guys. Maraming talbos ng kamuti dito sa likod ng bahay. Alright. Dito guys. Apa? Okay. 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 Good. Okay. Ayan guys. Ayan guys, may isa ko na to sa mga Lucky Me dia. Lucky Me. Ang mabutangan na rin talbos ng kamuti. Pauli sa mga hubog. Kami hubog. Hubog di kaging. Ino pa kayong tuba, wag kayong mahalok pa kayong katuba. Wag naman mabot si dito, hindi kami natubuha mag-inom. Mahaw. Mahaw na guys. Ayan na, luto na nga mga Lucky Me with talbos ng kamuti. Namiag higop oh. Guys. Maras Kim. Ang Kim, imo na Kim. Kaan Kim? Sabaw Kim, higop Kim. Ano palingtan Kim? Higop. Ano ba? Higop Kim. Hari mo mahilak man magkaon. Magsingi mag... Wala mo dyan ka nakawayakin ha. Tapi isa pa nagilak po. Sige. Imura na lang hilak-hilak. Ano ba sige magpingos-pingos? Lagi mo dai, higop dai. Nagka-kim guys, da. Nagka-kuya kim, tagsa sila. Ha? Higop taon. Kaya maulian ng power. No, napuwa ng ilong. Sige, isang ya. Grabe makadag. Tapos isang ilong isa, lubagag apilag ilong. Bis gamay pa ng ilong, lubagan pa. Samo ito nagkagamay ng ilong ha. Ajo, lubagag maajo. Mahaw guys, mahaw. Ay, sabaw. Ipon ag isang ilong. Dahil guys, marag hinangkan nga katong itlog dito sa tindahan to. Pilar ka bukas ang piso? Patulo? Upat ra?
Hoy, ginoo na po ka itlog sa 4 piso guys. Mga bragado dito sa ubang itlog. Kayo pa. Hala aron ko pa harap sa mga piso guys to ah. Malagmi no. Malagmi ra ba guys, na rasa man na rasa. Wa tulas ka hamulasa na. Guys no. Ara lami abi tayo sa mga piso tino, gwapa no. Tatay na. Ha? Dapat iklog ila tatay. Isa pa. Oh, itlog kita tayo isa. Dua itlog ka tay. Dua itlog. Higup day, sige day kada bang init pa day. Iklog abuhan nila tatay mo. Mo ta guys, ya. Labo ak naman iklog. Hmm. Labo ak mo. Sabi ni, trabaho ka mo, magkautapon. Mo ta guys, mahaw. Ako mo. Daw na, inom tubig oh. Daghan nag water, daghan nag water. Kay mo na importante. Ay, mo naman kung ito mo yung mulayas nito. Na pa mananghid mo layas, guys. Guys, mulayas kun sa mananghid. Tilan. Hindi ko rin natin ito, may nalito mo yung unsa na pagbubuan mo din ba? Kinsa man daw? Sige magpanuso. Gani hararon guys, gani hararon sige panguan. Lagubo-lagubo ng bahay, buwang na. Nabalik ito. Higup ta guys, higup. Higup sa sabaw. Ay may amin nga ninja. Kumbitong ganas di kay tamis. Guys, ako raman dari mo higup kaya aming saraksan. Eh, ano, balihin na ito. No, murah na. Tew. A few moments later. Speaking of isda, makapad ko na rin isda guys. Ito sa ubos silas nanay. Kaya arong ilang sabon. Basta ilan ano, ang nabit-bit sa manghod ganina nabilin. May hatad ari. Kaya nasa tayo nagkiong-kiong napad. Basta ilan ka dyan yung mga rayumahan. Awa lagi. Kaya ano lagi. Sige, tagal sa kabugnaw. Okay. Guys, matos ako sa ubos. Kaya si tatay, alang sakit ako ng santuhod. No ko. Hatad sa ako na rin eh. Tambongin sang giingan. Ano ni, kadaan na naman na mas kandihay guys. Alam mo yan, hinun pag-init. Kailangan ko sa init guys, kailangan yung bukat nag-init. Tapos magluto kong sila, pangarinahan nag-pingit-pingit na mas tatay sakit sa isang tuhod. Kalbaan na ba sa gugungan ni? Nahibatiin. Andar na pagtuhod ni tatay, pastilan. Pero wala naghubag tayo no? Kana na nas tuhod. Rayuman ni, kaya na mas tuhod. Mura mga arang mang inita ka, sugilantan ka. Lantan kaya ko. Kering ko, nadugdug bigyan sakit. Dispadra badud. Bikas, darbi sakit. Ay, no. Kapan bili nawa bili ako. Bigan. Basig high blood ka ba? Riban si tatay guys ya. Riban juice. Ako riban juice. Bagat man bagay na upuan, adyo ka ambak sa adyo. Gusto sa unta gamang ba? Ambak sa adyo. Ako maga, dong agog nang buhay ka. Ambak sa adyo. Hindi ka pwede magtamak na niyo. Naman ko pala kauli ko mamba. Mamugantel na ba ako gahi. Sila mo, ano si daanan? Ang daan ako sakit din. Pero ko on. Lambo. Kailan? Sakit na ko. Ugat siguro ni. Naging bag. Sakit na ko no. Ugat si Daro. Bugnaw. Daro atos tabon na kung mo tabok naman na sa pa nga arang Sa pa. Mala ni guys, may ipiknis ti ini tatay karon. Hindi tumapos una ringat na tapos magkuha. Maligam-gam nga tubig ka, may kuan. Nah, hindi ko na sa to. Tubig. Makuto-kuto, butangan na habi. Kaya ko ano di. Kasimbot ka? Kasimbot. No. Init man ka, hilantan mo buti ka. Kasi madapit, may sakit. Asa man na rin? Tapos ito suwa din sa Oh, dani, dini. Di Pas mo na ni mga kuana. Pas mo na alas tiil. Kung nabinta, hagit uban ka. Ito may pamati ni mo. Asa sa na sila tandaga. Asa sa na sila. Kuana. May pamatiin na itong kuan guys. Ngut-gut ka, sug ko tay.
Kaya sa una kayo magdaro guys, siniguman og daro, makabuk man og sapa kay tabukon man lang itong daruhan sa unang itamnan na mga duma. Pero naman na yung balik na sa santiil lagi kang kuan. Bibintaha ni Ham. Ora magsika pa man jus unsa. Nainit manggod siya. Yes, na. Init, mo gilamtan ang tuhod. Dari pikas kedi. Bili ng tikas. Bugnaw dari pikas. Bumagang mo nito. Dari da nakainit ka azu. Ko ano ka no? Doong punta. Dadad katus kan dia ipa-check up ka. Karena marisitaan kay kambal sa niya tambal. Wa namang koy doktor daris Alicia. Wala ato may pa-check up guys atos kandihay. Wag ato pang doktor bin. Pwede ra pa datong doktor bin ko. Nara da uman. Consultation naman daan. Adjoon naman. Gagaw bitaw nimo. Naka ni. Kami ka nang ano. Kuning ko. Ito na. Ini dah. Kasat ina na ko ganina, nalipit na. Ano ko ana? Sige pa man dos. Pero lantan makainit manggod ka. Ni ina makagkuan paracetamol. Bawa sana ipay na target din. Wa ka na inom paracetamol. Mukha ko paracetamol. Kana init man ka. Ilang talay ko. Mukha ko paracetamol lara ka. Buwan na ang jacket. Paracetamol lagi ang kuan. Ko ganina di ba? May init pa di ay. Silantan man di ay yung taon. Sila nilo ako. Gaga ko guys basta na sila batiin nilo ako. Silan. Gagaaw jud. Karelit jud ani kani mga anak na ada sini kanan labi nagnay pamatiin. Pilapis lang o de ah. Isang inos ko no. Pastila ning magkaedad na guys naghanap pamatiin sa lawas. Lantan na pastatay. Kita dyan tuhod. Pastila ginukunod. Wala sa nag-epek guys sa unas. Trabaho pa si Zaritos. Tabunek na magdaro. Gikan magdaro ini kakuan. Ulig pa ni Udto dari. Matabok og sapa. Ano ni. Dyan tuhod mo kita. Dan pasta mo. Bilin po rin ito ipanghilantan po mga taos bahay. Inam dari isa. Karena isa im na. Alas sa oras ron, alas 11. Alas 11. Ako ka nang isahan dyan na alas 3 im na. Hamay tubig ni mo? Karing nas butilya? Di ka rin na anay. Gaman sa naman eh. Hindi ni tubig rin. Hindi ko alam din ganina. Aja na kabakod. Ano na? Aja lang man isusang asaro ni mo. Ngut-ngut na. Ano tubig kaya arong ag imong kainitan sa lawas mo kuan. Ano? Si pamanjos na si mo kuto-kuto. Hindi natin maraming kuha naman kuha. Nibintahan na. Bintaha. Nabataghang. Hindi na sabi niya. Buha mo picture to. Baling kuha. Kadto kanang nay kari diklo pinak. Bitani. Di ito itang kuha na ito itang bandos pa nga. Sama tumadyo sa pud. Lami na yung bandusa kanina. Ano kaya hang katawagan din Picture. tunahang. Lagi. Natami Dito na may sabi hindi ni ko, ah. bandosang. Mamanahan ko ano mo kana mo andar gahang hutoy ini kakadlawon mahay banjus sa liog das likod bintaha kaginhawa ko tarong. Mapaway sa tayo ni kay unsa. Kaan sa tataod. Panawag ra ko kung kanay mo ko ang pamati. Diga mo sa kurutos bay magluto sa kog kuos mga bata. Madyo naman ito okay na tayo guys. Kung ako mag-uuk. Ginaw ko Lord. Kagao dyan basta na ibatiin at ang ginikanan Lord. Masikin sa pagkapasasaway. At ang maghapon ang ginikanan. Manghapit ka lang ako dari kamunggay kay magluto kong isda.
Guys, magsabaw kog isda guys. To nang gihatdan lagi sila sabaw dadto paghatid na nag maut-maut na magnaong ni tatay mura na mag so sino ko sakit na manik no kadyo sa tuhod. Diba yan? Guys, kumalisid na tanay tangtang. Okay, na pa. Alright. Okay. Sabaw. Dapi alokbati. Diyan na guys, alokbati na sa tang kiliran. So magsabaw ta karon. Papada do ila guys, sa tatay ila patong sabon. Itong parisan pag kamunggay. So yan na naman na rin guys. Tinabangay kay basta pamilya magtinabangay gazud. Guys no. Mag-uugod ko may bation sila. Pastilan ginawa ko. Magbiguang na. Guys. Naluto sa ko fish. Og dapat amang bibi nga nagkonsumisyon sa isang ilong kay di ko sa kaginhawa. Kaya babagas ipon. Pastilan. Dito dai tanan dai. Kaya nga man sijar gibinutan. Nar ka be kay makon kog fish be. Luto mama fish. Kim ha. Mazul mama okay na tatay. Nabinta na. Inam ko an. Magpikas raman dani raman sa santuong nga tuhod guys dani may hubag. Dara may hubag ni za dari pikas. Di pud tuhod sakit diri pud. Yes, Lord. Saring ko ano magsabaw kog bangos. Sabaw kog bangos guys. Natay sabaw ron. Hindi palinaan pa nila sa tatay guys kay ning kaon og ano ito gikaon. Basin og nabughat ba. So kare may sabon. Sabaw tayo ng bangus. Ito sa iluan guys, itong bangus kaya ito sabon. Tanggalan muna natin ng kaliskis para di tayo makakain ng kaliskis. Guys, ito na hiwa na itong tilapia. Tilapia, itong bangus. Para masabaw na tayo. Ito ating panghawian. Alright. 5 peraso guys. Sumabot siya ng 5 peraso. Oh, dura, bahinin do. 5 peraso. Nabot guys. Ang ating bangus. Ating bangus. Masarap na bangus. Paling magraho. Ang tugar ganyan mo doon. Ang kuaghasang guys. Pangalan natin nakasang. May lapok. Guys, mga tangad. Makapuok. Bisak. Oh, gahi. So, dito natin isda guys. So, malinis na siya. Ito ng ating pang sahog. Itong pang panakot. Okay. Guys, haruson sa natin itong kamunggay. Lami ni sagul. Harusin muna natin. Harusin. Lagyan natin ng malunggay. Ang sahog guys sa ating sinabaw. Ang ating malunggay. Dagom naman po. Gamay ra sabaw. Mayroon lagi. Nasa isa ra mga kuan. Sarap kay inunan po sa ula. Inunan. Ali ba? Wala na guys, katong pangsagol sa atong sabaw nga bangus. Iyan, may pang sahog na tayo. Kin, banta sa akin kay hasang ko ano na ito ng bukaw na bakin. Yung di ka nas mga iring. Wala na ron guys. Ma-stress na lang tala na yung maghanang napay. Matis tatay, pasilan. Para mo ingan og wala pang pinaingan nga. Basit nung di na mahapunan, ginuupo. Sato pa, grabe na gazigi-zigi pamati. Mga ito ipamanjusan guys. Pati dyan daris kutu-kutu kay mo aksyon na magdigwa. Kasi pag high blood. Pag ingnan ugdad na to kandihay. Wait, talingan na tayo mga isuon pero wait. Kuan. Ano naman. Kaya palagi ng powers. Wait na batayan natin ginikanan guys. Pastilan. Galuta. Mas nabintaha na to si Ja. Kung ano pag isang tuhod.
Tuhod na pwede na pagdaris ka ng tiil, ubos. Palagi ang maninom. Sili na. So na magod guys, magdaro si tatay atos kanang tabanek, magtanam og kanang mga lagot mo ni nga na mga duma. Ning man ni daro ini kapalis mo uli man daris bay kay magkaon. Mga tabok og sapa. So mo na ijang ipamati ron as ang mga bagtak. Mo lagi sa mga sakit-sakit. Kung mo pag inom naman ning undang nam sa kuwag sa inom sugod at tulong hubag na isang tiil. Ngayon na. Kampingan lagi ng lawas kay ginukog na pamatian aron kaso papait. Pait basta ng pangawan. Daghan na raman sa bawan ni. Ito kasi kaniinit tagang sa baw guys. Sakto rin dahil eh. Ito. Ngayon guys, na sana na magmidari madao. Sige na magpinidyon-pidyon ganas karang sakita, matong ipamanjusan, dami hang banjus nga. Di magipautang nga banjus nga hang bitaw. Nature ha to, natures ag isang tatak. To ang giswajan og banjus bintaha ko no, ang ibanjusan pag isang kuto-kuto. Bintaha kabati isang hang, ang ipamanjusan ni mga dini. Ang ipainganas ng ilong ng bintaha ng pamati. Tinga alam ko kanay paghatid na sa isda guys kanay pingit na mas tatay di man drawing agnaw mo na mag bigwa mo makulbaan mo kumagtan-aw nga nagud so labi nagatang ginikanan di ko kagwanta magtan-aw guys ang ginikanan nga naglay batiken mga sus bali dali iso ko gani kuan arang man inita tilan lantan man di ay saan naman din guys suwa pa ko dalas dae mo dyan isa sa rason nga nung dari ko nagpadaus ang ginikanan kaya nadya sila batiun magkasihang kuan mag-unsa nga ginikanan og naibatiun na daw mas ladyo mo dyan guys sa unang good food guys sa una guys sa bata pa ko kung hilantan ko si tatay mo mag-alaga na mo na karon og napasay batiun ha pang-alagaan malugoy ko masay batiun namnam mo sa unas bata pa pag ko elementary pa ko guys na ako batiun si tatay kasi tayo magagwanta hilot-hilot tanis ang kuan lang sang dani kay o man sin may malabad na kanang nay hilantan ko sa unas elementary pa ko kasi ang batiun ang maron maaluoy ko mag kasudong nga yan na batiun si tatay bawo jud ko sakitan na siya kanang lispad sig maadyo luoy uy ko hanang ingnan ng dadaan kalas kandihay may sa gladyo di ba sa kalakaw ano ko lord ito na ubinta na sa tatay higuptog sa bawron kaya ito nagsabaw pa manghod og bangos naglunod rin guys kaya bukaw na lunod sa rin ang mga panakot guys okay alright. Tulunod lang itong panakot para maluto sa una. Ito naglunod lang itong isda guys. Ayan na guys. Sagatang isdang sinabaw. Tapos ang pabukawon. Okay. Pakuloyin muna natin yan guys. Para itong ilunod rin itong kamunggay. Hinaros. Ayan na guys. Luto na itong sinabaw nga isda. Butang na tag-uno dari. Narunit ang mga bukog. Buglog-buglog sa baw. Dayo, day. Ito na guys. Ito. Higop lang kong sabaw. Kaya lang may higop kong sabaw. Yan na guys. Ito tanin jo. Dahil sabaw. Kaya guys. Dahil sabaw sa mangkok. Ang butang ang sili. Ito tanin ito. Pero kita na hambre. Ito tanin jo guys. Katubala pa ko na nilang pa pala. Hindi guys. Buong ato ubos. Ano kid? Ito guys. Testa. Fish. Kasi nagkilid be. May lamba. Ko naman tambo. Fish mo dai. May higop og sabaw. Ano ba? Ang kok kung maulian nagsingot.
Fish. Hungit naman ko na sa papa. Hungit naman papa be. Hungit ka na ibukag. Mag-ilong, arang ng puwaha kay mo mga bagnasan ug maazo. Magdasan ug maazo isang ilong. Niguan. Puro sa litong balik. Las Zis. May painom og tambaw gas. May painom og tambaw para sa sipon. Hindi ako na. Sige, alingit. Hindi ako nag-piece, day. Hindi ako nag-piece. Hindi ako nag-piece. Dahil fish day, oh. Kare. Ang bukag. Hindi ito tubig to sukan. Okay. Ako na lang. Sis man kainom mo kuan. Higop sa baday, daghan day. Bukoy mangkok. Dugan pa. Bukan pa rice. Ngani ka langi si Ilia guys, ug may bation. Tipon. Dugan pa. Sabod nito kada bitang siponon guys, labad sa dani. Yung dangi pamating timpan ron. Tapos nawa na yung sipon balik na pud. May nasa Bawal bawah. ka mong tubig ko. Painom na tubig ka. Galang inom tubig ha.